Kasi di maglawayala. Diba? Mga idol, magsugba may karong pusit og isda. Among kauno na mukbang ron. Pusit og isda, pati lamian ni oy, pisay ginahan na ni dire. Ari lang dire, pisay ginahan. Tara, sugdan na. Diyan na mga kaluds. Yo, ha? Mahihap lang mata na araw. Naunan na, naunan. Oh. Tara. Tara. Awa. Oh. Tara. Zoy. Tara. Ya, no. Ay mo biasa di kalamay ni ron. Jadi maglaway ni ron, apa may pipino ron. Pino buwan na wala subano ka lang. Mga kalods. Awa. Sida. Whatsapp na lamasod. Ang tagis na gumpay dara. Ang tagis na gumpay. Dutan ng sugba. Kaya kinapay matching tagay ba? May gina. Kano na nagawa? Guys, di kaon ko niyo. Ini kita, mana busuk? Kita nggak busuk. Jadi aneh na mo. Ganyan sili, oy. Labuyo ni guys, mga idol, labuyo ni. Shout out mga sa mga katrabahoan ko dia. Mga gwapo dia, mga gwapa, mga batignaw, tanan. Mga pugi dia. Katong di pugi, shout out tan. Ano? Ano? Ijuan na rin. Pero, iwan ako gumaya. Tanggal mo lupo. Ulan gumbaya. Bye. Tahu sili? Sige. Yan yung pagsugba mga kaidol. Yung lemas, yung sili, yung lamig kayo ba? Spicy. Hindi ba mo spicy? Unan tayo. Okay. Ya, ako ginatusgan. Tusgan tara. Ah. Wah. Ang awa ninyo. Lagi nagkuha. Awa. Kasi di maglawayala. Diba? Muna may sumbangon. Awa. Mati lamig. Di ba kalods? Ano na mo din sa taon na ako isang taon. Palihar ko subscribe and follow and subscribe on sa akong vlog ha. Edgar Vlog. Sugat ko nga. Sige nga siguro na. Sa kilo ni Kapin. Utang naglamas. Ang lupos, utang naglamas mga kaidol. Mga idol. Utang ang bumpay doon. Baka pinagsili. Oh, Jaro. Ha? Reo. Shout out na King Pogi. Shout out engineer. Ano yung engineer? May gamay na mong handa. Happy Father's Day ta ng mga fathers mo nga kanang kuwan di ay
sa mga tatay. Yeah, idol. Inaanin ni paglimpyo sa pipino mga idol. Sabnan sa nato para muwag mga germs and protection ba sa itong mga kalawasan ba. Mga ni siya, mawagtangan itong mga tagawan ni. Pero, okay, betul man. Ako yung berasan ginagawa ko. Kenapa? Awa nyo. Limpyo sa ba? Nah, ikut nak, bilik. Punya kupus kuna. Ya, Rudi. Ya, ngai cukup. Ngai sini bang mana kan? Oke, ada orang suka king pogeng. Sige mo pangandoy. Lamay kaya na puno kada sili, puno sa mga lamas. Awa na king pogeng. Kung inilaw nga gusto. Mga pipino, pipatsing lamas. Kung mo bahala ni kung ganahan mo. Di ba? Okay. Tara. Glawan mo na. Hindi na maglawan yun. Lamay ka suka daw. Asinan gamay. Asin ha. Kasi katuwa mong pitsin ni asin rin eh. Hindi mo gamit pitsin guys. Mga kaidol. Hindi mo gamit. Tara. Oh guys. Awa. Asin ha. Just. Hindi maglaway pa. Maglaway, nagumahan ni Ron. Buhat. Tara, isday. Ang ginagdan ng isday. Tara, ano. Pupunta mo, okay? Tara, may kuhan ka? Punta. Tara. Mga kaidol, mga ako na tagaron, magbukbang tag nukos, isda, pipino with matsing guso, ada sa sawan, lamig kayo, da. Ya, jarap, kanon gamay. Jadi pa ko mukaon sugod. Ako sa team na nag-beer kay parang patulak daan ba? Yun yung patulak daan, di ba? Tilamian eh. Ada mga kaidol. Muna siya. Sa uso na natin rip. Hop. Baka. Wah. Ganun. Manta. Ano ba? Shout out lagi Pugi. Shout out ya Pugi. Shout out ya Abuy Tapang. Sana magustuhan mo tong kinain na lako. Oh, magkulap sa pon. No. Gusto ko may kulap niyo. Kaon ta ng malami ang pagkakaon sa sipos ba? Oh. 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 Amay kalon. Ah. Nah, bây giờ á, nè, bê, đó, busog yan, sino, Jangan yang kan om, no. Sangat. No. Sawan.
Bago eh. Ay. Ay. Wala. Kasi di ganahan nyo mga guys. Ganahan di mo nyo eh. Pusit ko na nukos. Ng isda. Ng pipino. Napasasawa naman kayo. Halang na na. Ito yung mga sili oh. Oh. Ito. Oh. Ito. Hapulas eh. Uy, kaya? Ano? Sit-out ya sa ba? Ganang mo kaon, sit-out mo diha. Ako mga friend na, mga barkadas, kaya si Lord Rock, sit-out na. Wala nga ba eh. Hindi na akong kaon ng kwan. Oh, mabukong na na. Ug salamat kayo sa mga nagsubaybay ning ako ang vlog, Edgar Vlog. Salamat kayo ninyo sa pagsuporta, ang pag-like at subscribe, ang follow. Thank you sa lahat sa nagsunod ani. Salamat kininyo han. O sa mga sponsor ani nga nagkuan na ron mga pipino bag siguso o ganin. Isda. Salamat lahat. Salamat. Thank you. Welcome sa vlog again. Edgar Vlog.